Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay manghirap. Namsa day ka, ma. Malalagi kag nasuko. Bitaw ko rin. Lain Ano ko day ka? Lain ni Wa ko masuko. Pero din ako gusto nga mudawat pa mong duha bisan unsay ihatag atong giila ninyong Tito Greggy. Oh, ha? Nga naman, ma. Nga na di ay. Nga no, ma. Basta. Unsay basta? Naglibog siya ko nga no. Hala, kuya. Lakaw. Ngano man to si mama? Nga no, nga naman sa kamangutanan ako. Nga wa magkukibaw. Ngano ka, no? Osborne ko, Greggy. Pasensya ka na ni Corina gani ha. Sa gikaingon ko na sing, wala ka ni kaso. Kaya nakasabot ko niya. Ug swerte kayo ka nga nakabaton kag asawang sama niya. Greg, Kung naisama palang unta na ni Corina, pagkaswerte ko ka sa kong kaminyon. may paglaom ba man tingali nga ma-patch up ninyo ang tanan, Greg? Wala. Wala ko maglawan pa na sing. Wala kita. Kaya di na ko makadawat pa niya. Humanyag guba ang tanang kong pagsalig ato niya. Kay hugaw na siya alang nako. Greggy, Ganiya sana kay panagway nga nagpaingon pa mi dito sa ilang Francine. Kay klaro kay excited nga makita si Corina. Karong padulong naming mapauli, wala na. Hoy na kayo gapaga. Dodong, dong sige. Dong. Wala tingok. Uy, dong sige. Okay kara. Wala, kaya pang tingok. Iguro ng hupaw ug dayong piyong. Bata kay okay na kaduha. May mo ba piyot? Yan sa kuktugawa. Kaya doon ako'y kiunaw na. Sorry duga. Gusto kang tag-ano na ko doon kon salay mo ginauna ha? Maayo kay ko na. Oy, wala man mutubag. Dili na lang ako tugawon. Kay lisod na kayo surang-surango ni musinta na po doon yan eh. Ay, maghilom-hilom lamang ko. Sa tanaw o paminaw ni mo, Piotr. Unsay wa na ko nga ni Francine. Usalang ka na ito dong. Abi na kung dili na ka mutingog oy. Kalitan lang ko. Unya, nagpiyong manggod kag misulti karon. Matod ko unsay wa na ko nga ni Francine. Pagkasayon anang tubagon dong. Dito ako tubag. Ang wa ni mo dong nga naa ni Francine. Kwan. Payag. Pagtarong. Bitaw dong. Sorry. Unsa? Kuan kining akuan. Ay sa uno rin ako. Lisod man din tubagon. Piot, Ako kuan dong. Ritsu ha. Kining ako rin dong ha. So ako lang ng tanaw ba pero mahimong masayop ko. Ritsu haligi kong tubag. Kuan dong. Ay, kung mo pa binuang. Ayaw pag hinanggaw.
Kay seryoso ko nakiksulti ni mo. Oo, oy. Lain ang hinanggaw. Lain pong seryoso, oy. Pida ni mo, Piyot, oy. Kung katong mga tanahan mo doon, no? Unsay wala ni mo nga na ni Francine? Kuan, kining murag layo ka sa Ginoo rong kay ni Francine imong migo. Usa? Kalma ron do, ha? Mitubag rabe ko sa imong putana. Maunay ako nasabtan dong kay sumala sa akong debaluan. Si Francine o ang iyang pamilya, hinimba man, dili man parehas sa inyo ni Mambitaw nga. O sa inyo mga anak, sugot malamog ulay simbahay. Naamang ilang gingon daw nga the family that prays together, magkaro, stays together kuno. Yan, nakasabot ka ko sa ibot pasabutan na. Wala dong kay sana din ang kalan ora no. Apyot, gipalagot ko ni mo. Ayaw ko lagot. Ayaw lang kalagot ko. May respektar lang ang tagaday ko rin. Bisan sa pagpamati na lang sa amo pa nagsulti ni Greggy. Wa gani mo buhata. Ug unsa may makuha nako kung maminaw ko ninyo. Mausab pa ang imong hunahuna og desisyon nga manarbaho ka dito sa Cebu. Day. Misulti sab nako ang mga bata. Nga dili ka na gusto nga mudawat pa sila sa bisan unsa nga ihatag ni Greggy ngadto nila. Tinuod ni? Oh, tinuod. Kay nga naman di ay. Maayo din na magsigilang tagdawat kung unsa ihatag ni Greggy nila. Nimo. Di ta mauwaw. O tinuod, pobre ta. Pero unsa may mahunahuna ni atong Greggy nato? Nga ubos na lang gyud kaayo ta. Nga di na lang gyud ta makahimo kung wa siya. Mao ba, Francine? Wa man gud ko mag-ingon ana. Ang ako... Ayaw na kong papamatiaan ang imong katarungan, Francine. Basta, supak ko nga mudawat pa ang mga bata sa bisan unsa nga ihatag ni Greggy nila. Ug nato mismo. Garbo man ang imo. Bitaw. Garbo bitaw ning ako. Pero okay ra nimo nga magsige na lang tagpangiyawat kung unsa ihatag niya. Unsa may imong ipaw sa tanan niyang nahatag nato, ha? Unsa man? Wa man gud magpaabot si Greggy og bahos sa iyang kaayong karinato. Gilain lang nimo og sabot. Sige, Francine. Gilain ako og sapot. Why problema? Basta barugan ako ang akong gipaod sa atong mga anak. Supakon pagani ko nila. Mangambot lang ko. Mangambot lang yun ko. Tay ko rin. Please ko, Lola. Ay pagkabuotan na ning dodot. Hi, Lola Tansyan! Thank you, Lola. Oy, Dry Miles! Please, og embrace ko, Lola! Pagkawag yung sama pagkabuotan sa akong mga apo, oy. Salamat, Lola! Dili kay buotan lang, Lola. Oh. Gwapa pa, Jud. Bitaw, Lola, si Kuya Dudut, gwapo, og ako, gwapa. Da, Ay, tinuod yun na, oy. Dili yun na ikalimod. Pero buyag, pe. look, kitutuan. Lain naman mo to si Lola. Salamat, Lola. Pero, Lola, bad man ko na lang maingon nga, pero buyag. May sulti sa amang teacher niya. Manluwa pa, Jud. Totoo ko na. Sopa ko na sa pagtuo sa Ginoo. Oy, mao ba? Uy, Oh. pastilan. Ay, nasunod raman gud na namo sa among mga katiguangan, God. Aw, Mausay sulti sa among ma'am. Ay, bitaw, oy. Mo po na sulti sa pari atong nakatambong ko gimisa.
nga angay na kuno ng wadon ang mga patuo-tuo. Bisan pag muingon ng uban nga way mawa pero doon na gyud kuno oy ang atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. La, graduation na ba na mo umas buntag? Ag recognition na pud namo inig utuan na lola. Tauran medal si kuya og ripon. Oh, Ay ang mga bright good mo. Salamat lola. thank you la. Ay proud kayo ko ninyo ay dudot. Mas akong mga apo pagka-bright gipasigarbo ta jud mo. Oy, ayun na be. Hain man da papat mama ninyo. Nanglakaw man to sila la. Taot-taot naman to sila, Lola. Niya na tingali to ron. Pero la, wakay dang sinugatan ang siupaw. Bitaw la, ang sinaw nga siyapaw. Sinaw nga siupaw. Ikaw gidudot. Siyapaw, Dakat sinaw. siupaw, Lola. Dili mahitabong no? Magdagod ko. Dili pa lang ko ninyo padayonon din niya. Muray ako. May gidangat. Si Lola. Ay, komedya na gani. Adaw, dira. Diyan yung plastic nga kong da. O, dali. Ala. Agtutan ninyo sus inyong tindahan. Ala. Agto ninyo kan adigto. Samtang magpaabutan nilang papa o mama ninyo. Ay, gabi naman lang. Wa pa man sila sa papa o mama ninyo. Hain naman ni sila. Mura na ba to sila nag-away, Lola? Bitaw lo. Unsay nag-away? Away good. Mawa na namimikuan. Masulti nilang papagmama sa gisulti ni Tito Grigi na mo dito sa eskwelahan. Maukid lula. Kinsang Tito Gregi ninyo ba? Si Tito Grigi Kudla, ang amigo ni Papa Francing, nga bisan konsolidador nga ni namo. Ay, oo. Misulti na ako sa mama ninyo ko rin bahin anak niya. Kay, unsa man di ay ang gisulti ninyo sa eskwelahan. Ikay sulti, Miles. Ay, ikaw lang Ay, kuya. ikaw. Ikaw lang. Ay, ikaw. Oo. Magtudtud pag yun na sila. Ikaw po. Sige na, Dodot, be. Kay sulti, Dodot. Sulti na, kuya. Kuan la. Kitawag mi ni Tito Grigi o mga anak si Day Miles. Unsa? Maukit, lula. Dili di mi tinod nga anak ni Papa Francine la? Ha? La? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!